Maayong hapon. Mga igsuon, honestly, dili biya gyud sayon mohimog maayo sa usa ka tawo nga dili kabalos nimo. Mas lami ra gyud tong mohimo tag maayo aron kining tawhana makabalos natog himog maayo puhon-puhon. Pero mga igsuon, mao ra bay gitudlo ni Kristo diri sa ebanghelyo karong adlaw? Kay unsa daw pulos anang mohimo tag maayo sa mga tawo nga makabalos ra pud nato? Walay challenge. Mas nindot tong mohimo tag butang nga labaw sa unsa usual natong ginabuhat, lisod pero challenging. Abi ninyo, nakasinati biya gyud ko anang kalisod. April 17, 2013. Naay niduol nako duha ka batan-ong lalaki nabulad sa init, luoy kaayg itsura, haggard na, gipaningot og ayo, hapit na maguba ang mga sapatos, na maligya silag libro. Ug nakabalo ko dili sila Katoliko. Anya't ako usa ka pare, kabalo ko unsang mga grupuha ang kusog mangontra sa Katoliko. So naglisod ko, gastruggle ko. Nihangyo silang paliton ang libro para sa ilang pag-eskwela. Mipatigbabaw ang akong kaluoy. Akong gipalit ang libro bisan dili nako magamit, 1,000 kapin biya pod. Dayon grabe ang ilang pasalamat, mga igsuon. Di nako ma-picture out ang kalipay nila nga kana gyung smile nga pasalamat nga walay undang. "Sir, makatabang ni sa among pag-eskwela." Dayon ay nilabay nga tao nitawag nakog Father, aya sila nakaila nga ako pare. Before nilakaw, niingon sila, "Father, pwede magpa-bless mi nimo?" Niduko sila sa ilang ulo ug akong gipandungan sa kamot. Ug human ni ana, nagpasalamat na po sila, "Father, salamat gyud kay, salamat gyud kaayo." Dito ko natandog, mga igsuon, ug pagsaka nako sa kwarto, buhagay gyud akong luha. Nakaingon ko, "Lord, nakagasto kog 1,000 sa libro nga di nako magamit, pero ang nasukli sa ako, Lord, more than million worth of cash or bisan unsa pa ng butanga, Lord, walay ikabaylo sa kalipay nga akong nasinati." Tinuod gyud ang giingon sa Ginoo diri sa ebanghelyo, mga igsuon, nga ang reward nga iyang ihatag kung muhimo tag labaw sa kasagara, ang iya pong iganti nato labaw pud sa kasagara, wala nato gi-expect, gaawas-awas, sobra kaayo. Mga igsuon, nindot no? Ato po nang buhaton ha. God bless.